Maayong adlaw mga higala. Gi-abi-abi ko kamong tanan sa atong podcast. At ang pangalan sa atong podcast is Pinadayag, or sa English gitawag siya og Revelation. Inyo kaning ma-access ang atong mga episodes sa atong Facebook page, facebook.com/pinadayag.org. Ingon man usab sa web, inyo lang ma-access pinagis pag-type www.pinadayag.org. O nagplano ko nga ato ning i-upload sa YouTube parang katong mahilig magtanaw sa YouTube, inyong mabati usab ang atong mga episodes. Since this is the first episode, ako lang i-introduce unsa ang inyong madunggan o unsa nga mga topiko ang atong hisgutan niining atong podcast. Ang atong format sa pagtuon mga higala is Bible study format. So dili ni kanang wali nga kasagaran madunggan ninyo sa YouTube. Kaniadto daw sa pagtuon kini nga na mahitabo sa classroom. Atong pagaisgutan, dunay pangutana, dunay mga tubag, mo entertain tag mga pangutana, inyo nang mapangutana diya sa comment section o ato nang pagatubagon. Atong textbook ang Biblia. Okay? Tuod man mo gamit kitag mga other references outside the Bible, pero ang primary nga textbook nga mao'y tinubdan sa tanang kamatuoran mao ang Balang Kasulatan o kana mao ang Bible. Mungutana tingali mo unsa may meaning anang pinadayag. Binisaya naman kana. The word pinadayag is a Cebuano word. Sa English, revelation, o sa Griego gitawag ka nag-apokalipsis. Ang kahulugan ana maigsuon mao ang pagbutyag sa usa ka butang nga gitago o wala pa nahibal-an kaniadto. Kay revelation or unveiling, mao ni ang mga kahulugan maigsuon. Ang atong sentro gyud sa pagtuon niining atong podcast mao ang mga apocalyptic books sa Bible. Kana mao ang Daniel o Pinadayag. O sa English akong giingon ganina Revelation. Diha makasentro ang atong mga pagtuon. We will study chapter by chapter. Usahay po dunay mga certain verses natong tutukan or sa pagtuon ng atong i-expound maigsoon gamit ra pod ang Balaang Kasulatan. Kay ang pinakasigurado nga paghubad sa mga bersikulo o kapitulo nga doon natay kalibog ang mutubag ni ana ang Balaang Kasulatan gihapon. Okay? Ang Ginoo wala nagsulat niini aron gitago niya ang kamatuoran, kundi kani gisulat o gituga ngadto sa mga propeta inspired by the Holy Spirit aron kini atong masabtan ug atong mahibaw-an kung unsa ang plano sa Dios atong kinabuhi ug unsa pod ang mga butang nga gipadayag sa Ginoo sa Balaang Kasulatan aron atong mahibaw-an kung sa unsa nga paagi matapos ni ang atong kalibutan. The good news is this, nga ang mga propesya, since we're talking about apocalyptic books, galisoy ko litok animation. Apocalyptic books, naghisgot kinig mga prophecies. So, the good news is this, ang dagkong mga tagna sa Biblia dili lisod sabton. Okay? Bible prophecy is very accessible and available to the common person. Ngunit kamatuoran. Nanas Balang Kasulatan, ato lang basahon maigsuon, pinaagi sa giya sa Balang Espiritu, ato nang masabtan. Bisan gani ang katong mga gitawag nga non-theological inclined person, makasabot sa mga tagna sa Biblia.
Of course, dili lang ang mga religious person, mga tao nga dunay kasibot sa pagtuon sa umalabot o sa balang kasulatan, ang dunay interest mahitungod sa unsa nga paagi matapos ang kalibutan. Ato nang makita maigsuon nga bisan gani ang Newsweek, Newsweek usa na ka popular publication sa United States. Usa sa iyang mga gipagawas nga publication nagit sa title sa page nag-ingon, "What the Bible says about the end of the world." So bisan katong mga non-religious people dili ka interesado pagtuon sa balang kasulatan, mi-refer gyapon sila sa Bible kung unsa ang giingon sa balaang kasulatan kung sa unsa paagi matapos ang kalibutan. So mao na mga igala, no? Ako nagalaom nga magsubaybay gid mo ato ning sundon ang atong tanan nga mga episodes karon makita nato ang dako nga hulagway kung unsa ang buot ipaabot sa Ginoo kanato. Since we will be talking about apocalyptic prophecies sa Daniel o pinadayag, tingali ato sang sutaon maigsuon, unsa gid ang kahulugan sa pulong nga propesiya. Kung atong tanawon sa dictionary, nag-ingon kani foretelling of events or prediction. Ang pagsulti sa umalabot nga mga panghitabo. Ug tingali mo yung taasa man ta makakaplag og tinuod og kasaligan nga propesiya. Kaya kung imong tanawon sa kalibutan maigsuon, nay mga manalagna nga magtagna-tagna nga kaning tuiga, muning mahitabo, na mga dagkong kalamidad, usahay matuman, pero usahay di pod matuman. So asa man ta makakaplag og mga tagna o propesiya nga atong masaligan og tinuod. Of course, walay lain source maigsuon kundili ang balaang kasulatan. No ang Isias 46, 9 og 10 nagaingon, Hinomdumi ang unang mga butang sa karaan, kay ako mao ang Dios. Og wala nay lain. Ako mao ang Dios, og wala nay lain nga sama kanako. Verse 10, nga nagpasundayag sa katapusan gikan sa sinugdanan o gikan sa karaang mga panahon, mga butang nga wala pa mahimo. Nga nagaingon, ang akong tambag magapadayon og himuon ko ang tanan ko nga kahimutan. So, very simple maigsoon. Kung ato ning i-summarize, nag-iyon na Ginoo, ako ang tinuon nga Dios. No? I'm the only one who knows the future and declares to you. So, kung muhisgot ta og propesiya, asa ta magtuon? Sa Bible. Ang John 14:21, nagdugang pamatuod niini mga higala. Kini nagaingon, og akong ginaingon karon kaninyo, sa wala pa kini mahitabo, aron nga kung mahitabo kini, managtuo kamo kanako. Okay? So, nag-anam nagkaklaro migsuon. Ngano man, nga gisulti man sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta, ang umalabot nga mga butang, kay aron kung mahitabo, mudugang ang atong pagtuo. Diya, kaniya. Sumala sa John 14:29. Now, kung amo ato ta sa mga daghan mo gud mga religious books, okay? Natay mga religious books sa atong mga igsuon nga Muslim, sa atong mga igsuon nga mga Chinese, mga Buddhist. Pero kaning mga religious books nila, sama sa Quran, writings of Confucius, writings of Buddha, wa gitay mabasa maigsuon nga naghisgot og nagpredict sa umalabot. Ang balaang kasulatan ra gyud or the Bible nga do na tay mga basa tinuod og masaligan nga mga tagna. Gani kung imong tanawon ang Holy Bible mga higala,
30% ani is prophecy. 30% na ani ini propesya. Tingali, maka-make the conclusion nganong ang uban nga mga religious books wala sila'y predictive prophecy. Kaya ang nagsulat na ni wala ginasayod unsa malabot. Pero since ang Ginoo mo'y nag-inspired sa itong mga prophets nga magsulat sa Bible, siya nasayod sa malabot sa malas nang gibasa sa Isaiah 46 o John 14. So pwede niya masulti kay ngano siya nasayod sa sinugdanan o sa katapusan. Okay, doon na po'y duha ka importanteng butang nga atong hisayran, hilabi na sa ako nang gikaingon, we will be studying about prophecy, apocalyptic prophecies. Kung muhisgot ta og propesya maigsuon, dunay duha ka classification. Kani mao ang classical prophecy o ang ikaduha ang apocalyptic prophecy. Now, kung muhisgot ta og classical prophecy, mo ning mga propesya o tag na ngan naka-focus ba igsoon o na primarily directed to the nation of Israel. Ato ning mabasa sa mga libro ni Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, I think Hosea, Amos o uban pa. Wala nagpasabot na igsoon nga hilabi na gyud sa libro ni Isaiah, Jeremiah, Ezekiel nga walay mga apocalyptic themes. Pero generally kaning mga libro nagahisgot og classical prophecy. Mga propesya nga naglangkob og dunay pagtumong ngadto sa nasod sa Israel. Now, kung muhisgot ta og apocalyptic prophecy, doon na lang may duha ka libro sa balaang kasulatan nga sa kinatibuk-an nagahisgot niini. No? Ito This is the second classification, apocalyptic prophecy. Classical and then apocalyptic. Duha lamang ka libro kana mao ang Daniel ug Revelation. Nga atong makaplagan nga sa kinatibuk-an kaning mga libro nagahisgot gyud sa apocalyptic prophecy. Munang giingon sa Mateo 24:15, busa kung nakita na ninyo ang kangilngig sa pagkalaglag nga gisulti ni Daniel nga manalagna nga nagatindog sa dapit nga balaan ang nagabasa sumabot. Kana migson dili na option naghatag ng Ginoo og command. Whoso readeth, let him understand. Nganong ipasabot gid sa Ginoo ang libro ni Daniel, kaya na di ang mga dagkong propesya maigsuon nga doon na po'y kalambigitan nga atong mabasa sa pinadayag. Ayaw mo katingala mga podcast listeners nga while nagtuon ta sa Daniel, ato pong malakbitan ang Revelation. Kaya ang Daniel o Revelation, muning mga libro nga mura ni sila igsuon. Okay? Daghan nga mga bersikulo sa pinadayag nga nag-quote o nag-refer sa Daniel o sa lain pang mga Old Testament books. Gani, ang Book of Revelation, doon ay 404 ka mga bersikulo. O 270 ka piniana directly quoted sa Old Testament books. Hilabi na gyud sa libro ni Daniel. Karon dirita sa usa sa mga importante nga pangutana nga atong tubagon, hilabi na nga sa tibuok nga mga episodes or sa sumusunod nga mga episodes atong paghahisgutan ang mga apocalyptic prophecies nga makaplagan sa libro ni Daniel o sa pinadayag. Unsaon mauning pangutana? Unsaon nato paghubad sa sakto kini ang mga propesya nga atong paghahisgutan? Well, we need two essential keys. Okay? Duha ka importante
nga susi parang atong masabtan ang kaning mga propesya nga naghilambigit hilabi na gyud sa katapusang mga adlaw. Okay? Ang una nga susi dapat nato may bawaan mga igsuon nga ang libro sa pinadayag ang pundasyon niini anaa sa daan nga tugon. No, ang kaning mga hulagway, ang mga kasaysayan pakaplagan kani sa daan nga tugon. Ang ikaduha nga susi dapat nato sabton nga si Hesukristo ang tumong or focus kung muhisgot ta og end time prophecy. Hilabi na gyud sa libro sa pinadayag. Now, unsa may kamatuoran nga kaning duha ka susi dapat nato masabtan or may atong pundasyon sa paghubad sa mga propesya. Now, adto ta sa una. Let's talk about the first key. Nga ang libro sa pinadayag ang pundasyon mao ang mga libro nga naa sa daan nga tugon. Sa ako nang gikaingon ganina nga ang Revelation has 404 verses. Now, 270 kani maigsoon directly taken, no, gikuha sa daan nga tugon. Og ang pagtuon sa pinadayag nga walay kahibalo og pagtuon sa daan nga tugon sama ra maigsuon nga nagtuon ka og English nga wa nimo tun-i ang mga alphabets. Naa mong guni daghan ng mga teorya maigsuon o idea nga karon sa panahon naman ni Kristo ang atong basahon ang bag-ong tugon. Wala na nang daan tugon. Kaniya na tas pagkamatay pagkabanhaw ni Kristo. Apan kung imog yung susihon ng balang kasulatan, labi na sa bag-ong tugon maigsuon. Kasagaran sa mga teksto or mga verses ani dunay words directly quoted or directly taken from the Old Testament. Okay? For example, okay, sa daan nga tugon, ang sanktuaryo mao gyud sentro sa ekonomiya sa Israel mga higala. Ang kordero ang pinaka-prominent of the sacrificial animals. Kung muadto kas pinadayag, si Kristo is referred as the Lamb of God 26 times. Okay? 26 ka beses na gibalik-balik diya sa pinadayag. Asa na nga terminology nakuha? Asa na nga idea? Dito sa daang tugon. Okay? Another one, sa Old Testament, sa Daniel, atong mabasa ang upat ka mga mananap, no? Ang leon, ang bear, ang leopardo, o ang giingon nga terrible beast. Pag adto nimo sa Revelation 13, imo nausab kining mabasa atong basahon. Okay? Revelation 13 verse 2. Og ang mananap nga mapintas nga akong hingkit-an sama sa usa ka leopardo ug ang iyang mga tiil ingon sa mga tiil sa usa ka uso ug ang iyang baba ingon sa baba sa usa ka leon ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom ug ang iyang trono ug dagkong pagbulutan. Now kani nga image 3 asa man ni nakuha ni John the Revelator? Didto ni maigsuon makuha sa Old Testament hilabi na gyud sa libro ni Daniel, sa Daniel 7. So dili gid pwede nga magtuon ta sa pinadayag nga wala putay kahibalo sa libro ni Daniel. Ni magtuon ta sa libro ni Daniel nga wa putay kahibalo sa libro sa pinadayag. Another maigsuon dirita sa Old Testament. Sumala ni Daniel og ni Isias
nga ang karaang Babylon napukan kini ni Cyrus pinaagi sa pagmala ni Cyrus sa Euphrates. Yang gibuhat dili man niya makatkat ang habog kay nga mga paril, iyang gidivert ang tubig mga igsoon sa Euphrates River og didto sila miagi sa kanal pasulod sa Babylon. Now, when you go to Revelation, ilabi na gyud sa Revelation 16, atong mabasa nga ang Great River Euphrates, okay, is kani maigsoon na mala. By the way, this is not the literal Euphrates, ha? Kaya abot na to maigsoon sa pinadayag. Again, these are symbols. So, it represents nga ang spiritual Babylon. There is Revelation 16 na hubsan maigsoon, na hubsan og suporta. Okay? By the way, di nasa nato ni studihan sa detalye, kaya sa ako na ikaingon, we will study chapter by chapter or certain verses nga gusto nato mahibawaan ang iyang kahulugan. Okay? So, one more to prove that the foundation of Revelation comes from the Old Testament books. Kung atong basahon sa Exodus maigsoon, giluwas sa Ginoo ang mga Ehiptohanon gikan sa ilang pagkabinihag, pagka-slave, pinaagi sa napulo ka mga hampak. Kung muadto ka sa pinadayag, imo pud ka nang mabasa nga ang Dios magaluwas sa iyang mga katawhan ug ang Ginoo mo intervene sa katapusang mga adlaw sa pagluwas sa iyang mga katawhan pinaagi sa pagbubo sa 7 ka hampak. So I hope mga higala nga bisan to napay daghan example pero di lang natuhot doon. At least the examples that we have is good enough to prove that the book of Revelation ang pundasyon anaa sa daang tugon. Now, dirita sa ikaduha nga susi nga si Kristo ang tumong or focus sa end time prophecy. Hilabi na gyud sa libro sa pinadayag. Now, atong tanaw na. Muhisgot lang ta until chapter 10 or 11 sa pinadayag. Kamo na yung magdiskubre. Pamatud-an po ninyo nga si Kristo gyud ang focus. Now, kung muadto ta sa chapter 1 sa Revelation, nakita ni Juan Revelador ang nabanhaw nga Kristo. Iyang nakita si Kristo sa iyang himaya. Di ba? So it's about Jesus. Munang sa verse 1, nagaingon diya nga ang pinadayag, maong pagpadayag ni Kristo. Now, dito ta sa chapter 2 and 3 sa Revelation. Basahan ni mga igala, assignment na kamo na lang magbasa kay limitado tong panahon niya tong podcast. Now, diri sa chapter 2 and 3, si Jesus maigsoon gihulagway siya sama sa usa ka malumo nga magbalantay sa karnero. Okay? Instructing John to send letters to the 7 churches to send inspiration, warnings. Again, maigsoon, about Jesus. About ni Jesus nga nagbantay sa iyang mga katawhan. Specifically sa chapter 2 and 3, sa iyang iglesia. Now, kung muadto ta sa Revelation 4 and 5, unsa may nakita ni Juan Revelador? Nakita niya ang usa ka trono ug usa ka linukot. Og nakita niya si Jesus nga naglingkod diha sa trono. Mao ang coronation o paghatag og korona ngadto ni Hesukristo. Again, kinsang focus? Jesus Christ. Adto ka sa Kapitulo 6 og 7, ang mga silyo. Ato ipan matun-an na ison. I'm very excited to discuss that with you. Apan sa malabot nga mga episodes. Nga sa 7 ka mga silyo, si Jesus ang nag-aabri niini. Again, Jesus Christ gihapon. So padayon na hantod na sa chapter 21 o 22 mga igsuon sa pinadayag. Ang sentro niining
apocalyptic book nga Revelation mao si Jesus Christ. So I hope mga igala niya atong opening episode nga nag-introduce og unsa atong tun-an, unsa ang atong mga pamaagi sa pagtuon nga nanamoy idea nga sa sumusunod or sa mga following episodes ang atong pagkatun-an mao ang mga apocalyptic prophecies sa Daniel and Revelation. Sa sunod nga episode atong tun-an ang Daniel chapter 1. So sa makausapa ako nag-aaghat kaninyo nga i-share nato niyang atong podcast. Ang pinakasayon gyud mao ang pag-access sa atong website pinadayag.org or www.pinadayag.org o adto pod sa Facebook nga diin dito makasulat astong comments o mga request o mga pangutana. Ma-access ka na Megson sa www.facebook.com/pinadayag.org. Salamat kaayo sa inyong pagpamati ning mubo na tong introduction sa atong podcast. Ang Ginoo magauban kaninyo o sa dili pa kita mo close, akong gihangyo nga mag-ampo ta. Dalaygon og silimbahaw na Dios, dako kayong pagpasalamat ning higayon nga kami nakatuon sa mubo kung unsa ang mga topiko nga among pagatun-an sa malabot na podcast ug unsa ang mga tema o among textbook nga diin kami magatuon sa imong pulong. Panalangini ang mga nagpaminaw niini, ang ilang mga pamilya, panalangini sila pinansyal, pisikal, espiritual. Ginoo, salamat sa pagtubag sa among pagampo, kining tanan among gilauman nga madawat, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo na atong manluluwas. Amen.